Welcome to St. Francis Xavier Parish Tibungko. Mayong udto mga kaigsunan. Aniara kami karon ang St. Francis Xavier Catholic Charismatic Group nga diin gitahasan o gimanduan sa among kura paroko si Father Jun Jimeno aron mangita o maghatag og espiritual nga panabang ngadto sa mga masakiton o katigulangan. Pinaagi sa anointing of the sick or dihog. Kini nga kalihukan kabahin sa ika-75th Diamond Jubilee Celebration sa atong simbahan o sa umaabot nga kapistahan ni St. Francis Xavier nagdala og dakong inspirasyon o paglaom ngadto sa atong maigsuon nga nagkinahanglan sa grasya o kaluoy sa Ginoo. Kabahin sa Archdiocesan Triduum Celebration, isip usa ka aktibong sakop sa Archdiocesan. Usa kini nga espesyal nga okasyon diin gipasiugda ang paghatag og sakramento sa dihog, usa ka dakong panalangin nga gidumala sa mga kaparian alang sa mga katawhan nga nagapangita og espiritual nga pag-ayo o kalig-on. Ang maong kalihukan usa ka buhi nga pagmatuod sa kaluoy sa Dios o sa buhat sa simbahan aron mapadangat kini ngadto sa tanan. Glory to God. Dili masukod ang kadasig ug kalipay sa pagtubag sa maong tawag. Sa among sinugdan gilauman namo nga 75 lang kabuok ang makadawat sa sakramento. Apan ang grasya sa Dios mipatigbabaw 85 or more than pa ka mga masakiton o katigulangan ang nangadto gayud sa parokya aron makadawat sa usa ka pito sa sakramento sa simbahan. Kini nagpamatuod nga ang kaluoy sa Ginoo dili gayon magkulang ug daghan ang nagapaningkamot sa pagsandig kaniya sa panahon sa ilang panginahanglan. Gusto usab namong pasalamatan ang mga kaparian nga mao nag-alagad sa maong kalihukan. Father Armand Bacalso gikan sa Cabanis Fathers, Father Fiel, uban sa duha ka parian gikan sa Franciscan Priory nga madasigon nga nagdumala sa kumpisal, ug si Father Jun Jimeno sa paghatag og dihog sa mga masakiton o katigulangan. Ang ilang dedikasyon o pag-alagad naghatag og dakong kalipay o kaupayan sa mga katauhan nga nagsinati niini. Ang sakramento sa anointing of the sick kini usa ka espesyal nga panalangin nga gidumala lamang sa mga kaparian. Diin ang grasya sa Ginoo nagapadangat og espiritual o pisikal na pag-ayo. Ang maong sakramento nagpalig-on sa kasing-kasing sa mga masakiton ug naghatag og kalig-on sa kalag sa panahon sa kalisod. Mapasalamaton kaayo kami sa atong kura paroko, mga kaparian ug sa tibok charismatic group nga misuporta sa kalihukan. Pasalamat usab sa tanan mga GSL og mga volunteers nga nitabang sa pagpahibalo sa maong balita sa pagdihog sa mga masakiton. Labaw sa tanan, pasalamatan ang Ginoo nga mao ang tinubdan sa tanan nga panalangin ug kusog. To God be the glory. Padayon kita sa pag-alagad sa pagdala sa kahayag sa Ginoo ngadto sa mga nagkinahanglan.
ang maong kalihukan o sa katimaan sa kahupayan o gugma nga nagapadayon pinaagi ni Saint Francis Xavier ang atong padayon nga giampuan alang sa iyang pagpatiwala sa atong panginahanglan. Saint Francis Xavier, iampo mo kami. O kada Huwebes o sa adlawng Huwebes, aduna kitay prayer meeting nga mahitabo diha sulod sa parokya alas 7 sa gabi. Ang charismatic group na adina mag praise and worship kada Huwebes alas 7 sa gabi. O kana lang guys, salamat kaayo sa pagpaminaw. O salamat sa mga atong mga kaigsuonan nga ni adto gyud og naningkamot labi na sa mga katigulangan ug masakiton. Salamat kaayo sa inyong pagtubag sa maong tawag. To God be all the glory. Dalaygon ang Ginoo sa kanunay at akan kita kanunay mailawas og dili lang kutob. God bless sa atong tanan.